tatak mo na! Yes, mga kasama, maayong adlaw na usab kanatong tanan, brand new year 2024. Mga kasama unya brand new radio set ang atong ihatag ngadto sa atong mga suki nga tigpaminaw nga diin nagantos baga kasama sa ilang mga radio set nga diin nakarat-karat o gani ang uban baga kasama wa na gyud di na gyud baga kasama makahimo sa paghatag og sound ang ilang mga radyo tungod di ana pakya sila nga makapadayon sa pagpaminaw sa number 1 kasibihanan DXDC Arimen Davao niata baga kasama sa barangay 15 ning atong dakbayan og ni baga kasamay usa sa atong suki nga tigpaminaw ato ang ginabion ngano baga kasamang di naman gyud siya kaayo makadungog sa mga drama, balita, komentaryo sa DXDC Arimen Davao. Ato pagutanon, kasama kinsa pangalan nato? Mercedita Banwa. Banwa. Ngano man tong murag video ka bagulbol naman kay di nakakuno ka tarong og paminaw sa DXDC ngano daw? Ay kay magkarat-karat mong radyo, piyok-piyok. Di ay. So mao na nga di gyud ka kaklaro na unya sa mga drama, sa mga balita ug sa mga komentaryo. Wa na jud, di na jud klaro. Tungod ana magkakasama kay maburat si kasama sa pagpaminaw sa DXDC imbes na tumayo yang adlaw sa puton na gyud noon siya magkakasama. Atong wado na yang sapot pinaagi sa brand new radio set magkakasama sa DXDC Arimen Davao. Ato nang ihatag dawata kasama. Di basta-basta. Woo! Di basta-basta brand new radio set yun ha. Pero kadiyot lang kay basi mula kami niya di na mutingog, di ba? Oh, mosamot kag kasapot. Dira, dira. Akan ni. DXDC nyo. Okay, kasama. O sa imong masulti nga ni ana magibag-o kayo ni mga radyo niya. Klaro kayo. Klaro pas ihi ni man nga gibusaw, ha? At tingog baga kasama. O sa masulti nimo kas. Ay salamat jud kayo kay di na makapaminaw na jud programa, di na putol-putol, nakarat-karat. Ayan. Isa ato pangalan kompleto? Mercedita Banwa. Yes, kasama Mercedita Banwa baga kasama ang ato ang natagan karon sa atong brand new radio set. Nini baga kasama sa atong promo. Okay, brand new year, brand new radio set baga kasama. Radyo Man Dudong Rinlo Bosbog Tatak Arimen. Sa radyo mo, Arimen!